O may buntag mga higala. Aniya na sa ako nag-video tungod kay akong tubagon ang mga pangutana sa daghan kay nangutana sa ako. Ngano man kuno nga nabag-o ko nga sa unang panahon grabe man gid kuno nako ka maldito nga daghan kaayo og mga kabuangan nga gihimo sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Mao na nga daghan kay nangutana og karon akong pagatubagon. Nganong nabag-o ko? Una-una, akong ipahibalo sa inyo nga mabago ang tao kung makahibalo una kung unsa ang sala. Kay kasagaran gud sa tao karon wala gyud kahibalo kung unsa ang sala. Ipahibalo nako sa inyo, ang sala ang atong kaugalingong pagbuot. Mao nay sala. Unsaon man ato pagbago? Isurrender na to. Musurrender ta sa atong kaugalingong pagbuot. Ug musaad ta ngadto sa atong langitnong Amahan. Nga gikan karon Amahan, dili na ang akong kabubuton ang matuman sa akong kinabuhi. Imo nang kabubuton ang matuman sa akong kinabuhi bisan pag unsay mahitabo. Kung tinuod ang imong mga pagsaad, matuman sa imo ang nakasulat sa Ezekiel 36:26. Unsay giingon dito? Hatagan ko ikaw bag-ong kasing-kasing. Kuhaon ko ang batuong kasing-kasing sa sulod nimo. Ug butangan ko og unod nga kasing-kasing ug papuy-on ko ang akong espiritu sa sulod nimo ug palakton ko ikaw sa akong kabaluranan. Mao na ang mahitabo sa ato. Kuhaon ang batuong kasing-kasing. Pareha sa una, ang batuong kasing-kasing naa sa ako. Unsay nagpuyo dito? Unsay naa dito sa batuong kasing-kasing? Naa ditong pagkatulisan, naa ditong pagkamanguot, naa ditong pagka-drug addict, naa ditong pagkatikasan, naa dito ang pagkalimbungan sa sugal, naa dito ang pagka-drug pusher. Mao na ang nakabutang nagpuyo dito sa batuong kasing-kasing. Kuhaon to sa atong langitnong Amahan kung tinuod ang atong pagsurrender ug ang atong pagsaad. Kuhaon to ug puy-an dayon ta sa bag-ong espiritu. Unsay bag-ong espiritu? Espiritu na sa atong langitnong Amahan. Mao na nay mahitabo sa ato ug maglakaw na ta sa iyang kabaluranan. Mao na ang nahitabo sa ako nga nabag-o ang akong pagkatao, nga nahimo na kong kabag-uhan kay ang nagpuyo sa akong sulod. Espiritu na sa atong langitnong Amahan. Mao nay born again in the Spirit.